Sama ka ng kurentiduro. Ang patay kurentiduro. Alam say, puta na eh. Aray, sis. Alam ko, Kiss. look, ayun. Nalipat. Nalipat sila. Pila-pil. Hindi alam. Tangina, wala po. Wala, nagsisagot ka. Tangina! Tangina! Gago! Bruh. Yeah, boy. Utangina, tagna ko lagi. Mabalik lagi yung ganito. Wow! Sis ko naman. Hindi ko Uy! Ay ka na. Bili. Next one. Oh, tagat araw tadi. Nagsulang. Nagsulang sila di mana nawan itu. Tara. Hoy. Kinsa ni? Hoy. Hoy. Bitches. Bitches. La, patay sa tower. Masyadong magaling. Masyadong mal. Kita niyo yun? Ang ina niyo ha? Oh, with SS with the PP. Oh, ang ina, kita niyo yun. Nang siguro. Joke lang. Yung lima kauban niya, yung apat. Utang ina ka. Ayaw, nagahan. Ano siya? Wala siya ga-expect na sundlon pa siya. Ipay na getong daw. Nice one, Sai. Yang madiri ko nila pansunan na ni. Bot nilang power na hindi ko napansinan. Sino lumambak ko? Siya isa. Dagani. May sis. Op, dagani. Op. Yuhuu. Ay puta na, naman dito. Tingnan niya ng aura. Naigo naman to. Pero ka nag-letter. Double kill. Dagani. Diri ka sa ako. Uy. Ay, nakulimpian ko!
Dagan-dagan. Abangis na. Bata rin namatay. Sama ka ng kurentidura. Ang patay kurentidura. Agang say, putay na eh. Aray, Alam ko, Kiss. Why are you running? Nalipat sila. Pilapil. Pida, alam. Ang pangit ang Pangit. nangyari dun, man. The fuck is that, man? Sa palano.